Kinahanglan nga magpakabana na kita sa itong nasod karon kung sa'y kahintang sa itong nasod. Kinahanglan nga kita may pagpakabana. Kaya ang tao nga way pagpakabana, nahinumdum ko niya itong sa kamagbabalak nga nagingon. Mas maayo pagulutong sa kabulak. Kaya sa kabulak, iniktikyop sa kapunon, tagsa-tagsa niyang hipuso ng iyang mga gihay, binalo ng kainit sa adlaw, kay mauin niya iyang ihapon kung siya pulgaon na sa katugnaw sa kagabiyon. O ginigabot sa sayong kadlawon, tagsa-tagsa niyang iwakli ang iyang mga gihay, kay buot niyang dimdimon ang unang bidlisiw sa adlaw nga nanang liklik sa kilid yan ang mga bungtod. Apan ang tao nga way pagpakabana, may katulog, may mata. Apan way pagpalubalay sa iyang palibot. Busa, higala, pagpakabana. Sugod ka ron. Okay, sa balak